kuan guys, namidari sa kuan guys. Interior. Dalawa ni Papa. Puro pinagdala na. Na. Pinasadyo po kuno sa pitikin jang Papa. Kada birthday ni Papa mo ang sadyawan. Ato pang disniyagi nagsadyaw man na silang duha. Dana lagi. Nagsadyaw silang duha ni giyan nilang sa yawas Papa. Nagani ko na to video ang TikTok. Naghang nalingaw. Duaw na mas Papa guys kay jang birthday karon. Nalagi nagdagbuwak ma. Nay nagdagbuwak. Aw, nagpikas di ay. Ambi ko agato. Kandila, kamo kita kaya nagkutan eh. May kandila na buti oh. Oh, nay nanagkot ni Papa. Kandila na buti. Nay nanagkot ni Papa may jang bilab ma. Ilisa na ni bulak ma kay bati na. Happy birthday. Nay nagdagkot mo? Naa. Ano ay kanang butilyo. Nay, Unsa kay man eh? jang bilab ma. Giduwa po si jang bilab. Sa iya po na gipangdungan ng Basta linda. ni ano sila si Juan. Lapit. Kato ka. Happy birthday sa iyo ang inuman sa aming pulutan. Happy birthday. Sana mabusog mo kami. Paano kay mabusog? Paano kaya ka mabusog ni Papa? Nananis Papa na kay lata. Ate na Ampeng. Bye-bye, love you. Amping pa. Palit lang bagong tanong, puro na pagpuwa itong patong. Unsa may itong palitin? Basta ako mamili. Hindi nagganit ko sa Natug na ka pa, wara ba kay to gabi pa. Sige lang kag samok-samok dito. Bye-bye pa. Wala oy, gibili ni Mama. Kaingon mo. Kaya atong ipara ito sa sibunga. Muli nami guys. Muli nami guys. Nagkot rami kajot. Huwag lang ko dala. Wala gini jadal ha. Ay, pa lang. Kila kau kudak kay kudak. Nang kuno siya sa kalibo ato paksita nag 200. Tik-atik na mo gibiling ko na tag naagod. Naana ka na pa wala-wala na. Kuan sa natog 200. Atik-atik lang na siya wala. Na kuno siya 1 tawag eh paksitan sa kunog 200. Pinana pa siya. Pinana pa siya. Namo kay 1 taw. Pangatugkuan ba? Oh. Tugnaw siya. Apa putos? Apa maputos? Ay guys, nami karon sa kan guys, Sewol, ning laos mi daring suroy-suroy. A few moments later. Hi guys, magang buntag ninyong tanan ako na po ni Jijin Burst. Maulan na morning. Nagkulimlim na pod agkuan, langit. Gibalik na din na magkuan guys, lamisa. Na. Kay dito man na magibutang sa sala katong pagpasko kay dito miga kankaon. Mamawaw na kita. Amang sudan.
piniritong isda. Isda, matong na sinugba, banak ro. Nanja. Buwad. Muna mong kan guys, wag may nakangatog merkado kay. Ugay may nakamatang. Ni sa ilo nga. Grabe sa bamag mga ilo. Ha? Nagkalibog dyan mga ilo. Diyan na dami kuan guys. Nadami utan. Namaring utanan si mama o kanang kuan. Kamugay subaka na mo o kanang kuan. Isda. Good morning guys. Ano tayo ninit? Dali na mamahaw na ta. Mamaha pa guys. Mamaha. Inam ta. Ugaltin. Lamig ang mga buwad kay pinikas. Dua ka klase, pinikas o di pinikas. Mag-jogging man ka ha. Ay sus. Matawa mo tiyong alarm. At nagsabot og mag-jogging. Tingog. Mamahaw. Dukan man mo lamisa pa, di mo kumasigo. Sa isa ka lamisa ikaw ra may warang. Wala ta guys. Magpalamig-lamig, papabu-pabo na pod. Pabulag-bulag. Namin na kipawasa ko. Lamin ng buwad kay pambansang suwa. Ito? Pambansang suwa ang buwad. Tanaw, kaon kag magsudan kag buwad, daghan lagi kag makaon. Sa suwa ba? Sudan. Danggit lagi ni. Sabi kanina. Ali na ma. Mainam kag init ma. Mahaw ka guys. Morning guys, mamahaw. Mamahaw ning alas 9. Basta lagi way klase. Pagdugay Ako mo yung kapata. kamata ko gabi na nga alas 6 na. Sa baag gusto. Sus, may tulog. Ay, tingin gusto. Nagkatuog na lang ko sa paminaw. May singgitan ba? Ako na una, batuog ko ka na ito. May nagtigog kay. Nalahat mga minaw ng tigog nga. Namantay si mama ng video kay guys. Wala pa nang nagtingog. Do siya. Sige pa magangal-ngal. Magkubog. Lamin ang paminawan ng mga hubog mga tana kaya rin ang dibuha. Tsaka na maglipot. May untag lang yung tingog eh. Kanahan tamang minaw. Kanang tingog. Kaya tingin crispy ako. Parihan sa kong tingog ang warag buwag ng sista. Buwak ng sista ko. May isa na naman. Yung sama buwak na. Sista. Sista. Lamin ba ang paminaw mag-video kay kanang lamig tingog ba? Buglag tingog kanang makatugon pag ka pang maminaw. Ganahan ka maminaw ba ka na? Ano yan? Gabi? Galiwanan sa mama. Kantap ka diha. Ah. Hindi ko na itong itugi. Ang tugbangan. Singgit punta kaglabis ng saktan. Ako na ako sa tulog. Para matulog. Kabangon ba ko gabi eh. Eh mong bunon. Oo, kaya akong batuon. Kaya kay hospital na ako. Sunod daw. Kami na tayo mga undang legal stress. Wala na kung mareklamo ba. Mubuwas mo di ay. Mabas ka ma? Wala sa ba kayo. Pasko manggod, hindi ka magpapasko na. Ako na si Uning kakaroon, nakatog ka si Uning. Kaya ba na ako sa si Uning, kamang-kamang na. Lahir mo na mga tiguwang na kaliwanan sa naman. Di saba ang ay biday. Di kanang akong kuanan ang kanang di ka katog. Nya di ini kalapas sa basta di na ko katog. Di na kita katog. Ito mo dapat din mo kasi ang tigulang na to. Di na pare sa ulo. Ay na din nabilang yung senyor. Hindi na, wala na ko. Wala na ko, basta mabalapas niyang matawag. Juan. Yung batid. Pag nanyut da. Yung kaya kayo mukhaon. Ako na nabi, o kakaon gigana. Na. Pero niya, ako ka no? Yesus mga Akit gani wa pa naguhing. Buhat, pagbuhat tayo. Ano na ito?
Awang gabi niyo na suod na. Kanang cake magulami lang mo tanawon. Gisigyan na na lanlan ng salad. Ayun. Napa din talag. Napa. Ang cake ba lamig ka ano wala, dinog na ako yung murag Tungkol. Hindi na gabi. Nagaraan ni mama. Ikaw sa salad di. Live. Napa man na spaghetti o kag sinukba, nag-isda ra may ang giko ang giprito. Iwas na Pasko guys, New Year na pagpaputol. Pila na ng kadlaw matapos na ang tuig. Mag-i- Tapos na taog tuig. Magbigilis ang tuwing matapos talaga. Matapos ng 2022. Ah, Hindi ay. Pagi mo pang ginauna, ang mga tao man po'y matapos. Itla. bong. Parang laman yung kalma. Dama. Ako ang pasimpayan at ipon. Matapos lagi. Bati. Iwas ng Pasko, New Year na po eh. Bakay. Nasaba na New Year. Ang pinakasaba ka dyan Dani guys, yung nagka-New Year. Das Pasko di kadyo. Yung nagka-New Year, kung kami sa baa. Kanang bang pagkapaka ang Sinturo ni Judas. Pagkapaka ko. sige. Pero kapaka niyo ba? Naman, pagkapaka. Pila? Ha, mahal di anak. Ano sa una ba? Balik ang papa niyo kay sa 150 lang. Saan na pa to? Pwede pariharon. Mahal na ron. Ang pabutos banig na naman may barato. Ang katatay pero may ipabutos sa unag. Bagong tuig, katumang nasindihan din. Musirit sa ibabaw. Ah, dili sa pabuto. Dati si babaw mo buto. Akuan. Ito nga na eh. Puitis. Andiyan katong na triangle lang gagmay ba? Kabuang di tatay katong na diyan pagumangkon kay alas 12 na ga. Mag alas 12 na kay dahigda pa man dito sa lingkuranan. Sa gusto man ni Jay na maghapit ng alas 12. Matatlan. Bukata na, maglukso-lukso, magkunsan sa diha. Lagi na pagmangkin, nagigdahigda pa man. Isa bitong pabutan sa ilang lingkuranan nung kanan na ikuhan. Triangle. Kaya panggod. Ang dari na item. Ang dari na kilay. Meron ganyan kabuwang na sa tatay. Pagtripan ka. Hindi pa gadyo to, isa pa gadyo ni pang drawingan ng kilay. Pang drawingan ni siya karang na ay uling. Kung magtugtog, gani ka na ng oras sa akin na mata na ka kay. Kung magtugtog, pag gani ka na, matinga na lamang ka kay. Agin mo ang naong napuno na sa uling. Pang drawingan ni siya. Binuangan. Yung mas tatay ka, kuhan. Kaladay. Hindi mong binuang. Kaladay. May salad sa may pangitang salad. May lamig. Ang salad, huwag ako. Tabang-tabang nam ka. Alala, nahitak na rin. Kusara! Tabang-tabang pa. Tabang-tabang pa rin sa pagtanong pero sa lain niya, ang isa pa ni. Uy! Muna giingan nga, pananaw ni mo si mong asawa, ginamos na, pero itsun pa na sa lain. Ang sabaw Ang na. takuan kay salad guys, salin kayas Pasko. Kuwan, masiguro na mga limota. Kalichik na gani, uwan ka rin punta. Pero din siya gawa ng baka. Ito siya na baka. Hindi ganing karong tuiga. May karong mga kuwan, way kadong gusto na bag. Lamig ka nun yung mga sobra guys ha. Ang picture lang niya, anihan. Mga sobra-sobra. Namin natanggal ng salin-salin. Sabi ito. Namin man daw ng salin-salin na. Hindi ka man lahit na palas lang. Kaya ito. Kasi sa kong lagos lahat. Kapayas, may kapayas ano yun? Na? Manatay na. Ano papaya? Papaya, pineapple, Pineapple daw. Ang kan. Ang kanang pinya. taong, pinya. Kani papaya man yun. Dapat rin tayo butangan ng tamis. Tanong na siya na ipon ba? May lami. Hindi. Turbutan. Magkadiabetes mo na yun. Ang tamis mo nakadag lami, ang cream, ang kundins. Mukha ng magkadiabetes na eh. Yan, ano sige magkakaon? Ano yun?
Makadiabetes, ug wala-walahon ka sa aragot siya sa katuig makakaon. Ang may birthday ra o, para karon Pasko na birthday o kapila ka duha ra siya sa katuig, madiabetes pa Kusa ka. naman kung sa katuig. Paano ka madiabetes? Sa isa ka tuig, sa isa ka tuig, isa o kaduha ra ka mukaon. Diabetes ni. Ka-diabetes ni og tuig puno ni muot doon kada adlaw ka kaon. Ano pinangitag lamig. Nangita og mas lami ka salad. Bigas na yung tupa na. Ikaw ni umigasin ganing kaon ka. Bigas na yung tok. Umigasin ko nagimugtot ma. Wala na kaila. Ito. Okay, tas mamagtit. Bukal na anak. Pito pa eh. Doon, sa tawag sa tut dani di ay. Mas mama kailangan sa tut. Pito pa eh. Dito. Ay, thank you Lord. Tigas na yung tagadawat. Ito sa tibunga ka lang daw. Lord. Ma. Ilubong na ba pinag 28? Ugma 27 na. Ato taon ma. Sayo din kay Kuan. Nanib to na sayo dapat malarga. Sayo ta. Nagkuan ato tibu ato pag tibuana karon. Lakunan natin ang lakunan karon para ugma matutang si bunga mo sa ka lakaw.